Danganay ni kasawatan puting isuga eh. Ngano ba sa yun niya? Nagpatintal ba sa kuha ng istorya ni Ernesto Smoka? Tanawa. Di gababitay ni nung kusmangga kipakatkat ko niya. Di rin magikulunta niya panaugon. Ugi siya mabot. Kunya, ni gabi na lang. Hantod karon buntag na lang. Pretitog nawa din sa mangga. Nangadlaon kog naog. Nilingkod ko ni payagay. Muabot tong akong asawa. Aw, nare ko diri wa nagikumlaang. Musta na ka to kung amigo no? Sa akong kumpare. Parang mukoy, parang tate pisot. Wa nagi sila duaw rin ako. Mura na kong pinigreso anong payaga nga. Wati bang karaan Paskuang naong. Kita ni kinabuhi ay. Sta si Ernesto Smoka. Biyaan na sa kuwa. Pasagbuan ko pasagdi. Ang naman yun yung style life. Kita. Puyo ko anong payaga ng Gumusara. Ako kang asawa ron. Sa kiri kauban ron dito sa mua. Patay, gihuong na to siya. Wag ko kalibutan. Meray siya sa doon. Halagong ong to siya. O ganahan siya sa muhuong niya. Libre ako. Maon lang gini akong paabuton. Asar karon siya. Karon, para di nga di sabay tutong makuha siya, malingaw sa siya. Kay kato giguyo na ba to siyang asawa? Taon sa na kato, wa ba kato ilansang tos mangga? Hinatay na ko pero bahala nagilansang siya to pero ako gisang sulngon to. Dadaan ako siya ning Red Doors kay para siyang malipay siya kay wala inom kay tugod. Siyempre, pakainom nami, malingaw may kinito katawa. Aw, malipay sa siya, bisag gikos ni iyang dunggan siyang asawa. Karon ako sa last round dito sa may mangga. Pero na ato may payag siya dito gibitay to siguro to. Basin tog naka buhi na to siya ron. Naator siya yang payag siguro. Wala nga atong lawson ako dito kay para nga makainom ni. Kay paningaw min duha ba? Atod ko. Ay. Kapuyang tangas ani among payag oy. Ako tong duawon akong bana. Kay natulid na siguro ang utok ato. Gi, hiluan siguro nagmaayo siya mga kumpare mo na naturew-rew ang utok. Gago. Ako tuon kay hidlaw na sad ko sa iyang patiw-tiw babasi niya hingturo na tumayo dito yang patiw-tiw na mas maayo nang inigturo na ako kay muhansak rin siya. Kay lisod sad og iyang ihansak niya sa payag mga bunlak sa samot ng payag namo. Pero karon katong bana naghinulsol to siya mga sa ako tuon. Ay, ari kinabuhi ay. Kanus ata tumanduaw rin ako ang doon kakumpare ko amigo usa nga si Ernesto Smoka. Sarag ko ang payagay tilaaya kung asawa man sa kunang hunda ang balik rin ako ug buhi pa ba ko ug unsa na ba kay gama. Boy, nga ko kuyawan ka ni musta mo kaya gibate mo siguro ka. Bago ko nagisgot siyo pangani abot man ka. Sos na unsa man ka. Sige. Usog kay kog utok. Ha? Tisgi kay tisgi inon. Anong gagama ka ng Redors? Siyempre kay kato bang iagi ra bang kuha nga gusti mong dunggan. Kuha sa mga tao, mo wiki digut man klaro istorya bida ni. May kinakabuhi na kadres manggagi. Bitay man ka to. Pati na kung ganihap kung kadlaw ni naog kay ato paggugusan gabi ini agi bitay dira niya. Bawo ka nang asawa ko nga yan mo maldita kay na siya nga kada adlaw mo tanan ko tirahan tungod lang gyud atong payslip na ko nahibaw-an niya nga ni suek kog 500. Karon Tungod ani karon di na ka maghinanglan pa mo kuha kang payslip magtago ka. Kay gidadaan di ka Redors. patay gyud. Imo masa kung tiwasan ni noon kay bawo ka sa kung asawa pating isuga. Patay ta na masakpan ta niya mo kalit ra ba tungtunga diri sa payag. Nya nag-away man ka mo. Wa di na tumari diri oy. Noon sa Tapang ambot lang ba sa dinon o sa din kay atong ingnan. Di duda kay nya dal awal. Lab. Lab. Ingon ko na gaya patumoy kayo matagak na ka. Tumoy nga di ana ko silong lab. Luoyan ni mo ba yoy? Sus. Ang nanay ka diha lab. Naog de ka? Naog in taon lab. Naog maganingon ba ko nimo nga ayaw sag naog uli ko maabot. Di ako tabangan, akong tabangan. Nakaabot naman sa kadere. Lab. May kani kay ni abot na siya wala ko kay istorya. Kinsa may di mo naog. Imo mo kung kapakapyot niya. Pati nang laylayaw niya ako pa gyud ginusara. Wala pa gyud kasok kong kiliran. Mao nang dili lang ko sa payan. Dito yun na nako nga gi butang ta dito kay para matulid ang utok nimo na natulid na. Tulid naman ni lab. Mas maayo ka natulid na. Kay Ano kay nga man ka? Kay kuno kay kunti na kuno pagka. Dahi ako no.
Lahi na kanu. Sige, he. Lahi na go. Sabat ba mo ing. Ikaw ba? Ay, pag isusugit ko tanang gay-gay ha, kay basta mugahi ra malas kung banang, babira ra ba ko dayon, yan naka. Oo. Ayaw nag Pwede ko mo. mangutana ko na kung banang. Di ba, kay- Naman, giluan ka sa imong mga kumpare? Wala, oy. Ngano mo taw hiluan niyo Nga, sa nga to nga yung utok, ringgol ng utok ni mo. Turinggol na bitaw ni daan, bawo biya ka daan pa ni sa una. Liwat din ang utok, ani. Di kayo bugahin na nang iya magrapapampa mo. Paana or na kong mata. Ah, repere lang ka. O niya, sa lab, Sa mga kumusta? Ano? Sa lab. Ani, gahi na pa junior lang. Nga lang nga, di mo kahe. Nga, pagti naman dugayan ako des mangga niya. Ato pag-aging si Mana. Ato pag-yung kasabaan ko ni mo. Nga, kikuyod ko ni mo dito sa ilang kumpare. Mas maayo gituyo na nako kay para mahidlawon sa kag maayo aning ako ang bingka. Bay. Oh. Bay. Kanang parang mapadayon yung panaglalis bay. Ya, sulbaran na inyo ko nga. Ulit ako kay parang ko na kay kamo inyo na. Muli mo kang repere man ka. Dili na lab. Pag repere na dili. Ato ka dito. Ikaw may nakaamo. Ano lang awar o natin awar. Ato ka dito. Ato ka dito. Labay lang tanawa lang kay. Basin nyo niya iniktan o mamubuto din masitlitan ka. Ngano day bahala mas maayo noon kay para ang kanang imong gitigom-tigom na lab mubuto na makabuo na tagbata. Sige na tara sagdan lang. Uy. Kaisa. Leaders, malagi na! Hindi, iguan man lang, bigay ako nitubo ko doon pagpangihi na ko, yung redos man mo ini. Kuan, wala mo ni, banto. Ni banto. Klaro ka ila ko, Red Horse, imnon-non, kisami na na. Silang upang labay. Ikaw na sad? Imo na ko ning gihiluan ako bana. Wala sa tuloy na motok, samot ni noon. May plano man siya lab nga, iya kong hugon, kay haron, ikaw sa kuno may yang jirjiron. Mao ba? Sige lang, pero patungatan mo pa ulam. Dali na. Tabangin, Ang kapo, ang kapo.